Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Hesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabdi dayon niya o gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit, kundili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayod. Tapos si Hesus makasulti ni ining mga butanga, mibiya siya sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naingon ikaw, O Kristo. Kining gisulti ni Hesus na sambingay, iyan ning gitumong sa mga Israelita, sa iyang mga kadugo, mga Hudiyo. Tungod kay adtogong panahona, kusog kay silang mo segregate og tao. Ang mga makasasala, kanang ginganlan nilag makasasala, dili makasulod sa templo. Ang mga kadturang nakapasar sa ilang standards. Muna daghan kay sila gi-condemn, ang mga tax collectors, kanang mga prostitutes, kanang mga sanlahon, mga masakiton, kay ilang masananggi tuuhan nga kung grabe ang imong sakit, pasabot makasasala ka. Ana,
Lingi ako no na imong tupad. Ing namudawat kas tanang tao o mo segregate. Imo bang lain-lainon pagtagad ang tao? Ita nara ba sa tayo ingon anak batasa, no? So, giigo sa ni Jesus sa tanang mga magtotoo. Ang Ginoo, iyang gipakita ngadto sa mga Israelita, na bisan pagdaghan kay silag sala, nagpadayon siya sa pagpasaylo kanila. Nya unsa may timaan nga gipasaylo sila sa Ginoo, gitagaan sila sa makaayo sa ilang kinabuhi. Gani ang Ginoo magmilagro gyud aron mamaayo ang ilang kinabuhi. Si Moises namatay na katong ilang leader nga nakapatabok nila sa dagat nga pula og nakapatravel nila 40 years sa disyerto nga wa sila mga matay. Nitubod ang tubig dito sa disyerto, ning gawas ang mga pagkaon dito sa disyerto sud sa 40 ka tuig. Wa kasulod si Moises sa promised land katong dito sa tabok sa sapa sa Jordan. Dako ni ang sapa sa Jordan, lisod sa ni siyang tabukon, labi na gyud magbaha, dako mang tubig. Nya kadto nagbaha, nya niingon gyapon ang Ginoo ang assistant na sad ni Moises nga mao si Josue or Joshua, mao na say gipiyalan sa Ginoo kay gi-turn over man ni Moises ang iyang authority ngadto ni Josue or Joshua. Gipahunong na sad sa Ginoo ang tubig nga nagbaha, gipahunong aron moagi sila sa mamala or uga nga yuta nga dili mabasa sa tubig, dili maanod sa tubig. Kung mo tan-aw karo sa YouTube, daghan kayong mga flash floods nga naa diha. Karong bag-o sa India, grabe kayo, pila na naaroy patay, murag sobra naman tingali 100. Naanod ba? Ug imong tan-awon katong flash flood sa India, tagi yung luuyas mga tao, naas balay, kalit lang kabanlas ang balay. Flash flood. Ug diha patoy Ginoo nila tingali masig mohonong ratong baha. Nya mutabok ra sila. No. Tutok ba mo nako? Wa day mo magunahon na nga tinuod ning nahitabo. Tinuod ni ay. Pasabot gihatag sa Ginoo nila ang kaluwasan kay gipasaylo sila sa Ginoo. Pero pag abot na gyud sa panahon nga sila magahi yung ilang ulo, dito na sila sa promised land, matod pa diri sa unang pagbasa, gipalagpot niya dito ang mga panghinginla niya ang ilang mga kaaway nga nag-occupy atong promised land aron sila na mopuli dito. Pag abot na nila dito nga nagsige na sila og pahimos sa kanindot sa kinabuhi, wa na sad sila moilas Ginoo. Motong nahimo na sad silang mga bihag or mga exile, mga ulipon sa lain na mga nasod. O pag-abot ni Kristo, ulipon pa sila. Pero na sila kagawasan sa pagsimba. Nanasad ng ilang batasan, nga dili gyud mo pasaylo. Nya kay si Jesus nag-promote magpasaylo, si Pedro, dinis atong ebanghelyo, nangutana siya, kapila man ako pasayloon ang akong isig katao? Kapito ba? Unsa may tubag na Jesus? Kapitoan kapito, 77 times. Nasa ubad ani mo interpret og 70 times 7 times. Kapitoan kapito. Sige lang, kana lang 77 para dili kayo lisod memorization. Di man sa mo kay baw 70 times 7 pila man na. Mga tanawa di ba wa mo kay baw may lang 77. Pero kanang 7 man good perfect. Nya kaduhaon gani na sa pagsulti kuha na gina siya gi-emphasize nga perfectly. Ana. So mo na ang pagpasaylo di ay way limit, way sukod. Kinsa niyo dinhing mga asawa nga di gyud mo mulimit sa inyong bana
kapila makasala ta sa kamot. Kanang okay ra gid ninyo sa kapila makasa. Mayawan on gid mo. Sige na lang, ari na lang tas mga bana. Kinsa ninyo dinhing mga banaha nga mo commit gyud nga bisag kapila makasa akong asawa, ako gyung pasayloon ta sa kamot. Ang usa na iniisag aksyon pero anay. Yay, kabugat. Lisod kayo ipataas. Okay. Sige, aritas mga ginikanan. Kinsa dinhing ginikanana nga moingon gyud bisag kapila pa makasa akong anak, ako gyung pasayloon ta sa kamot. Mayo. Sa ato pa di gid ninyo kasab-an, di ninyo latuson, di ninyo yaw-yawan, ha? Mga saba gani mo sa ato pawa pasayloa. Di ba? At tanawa rin diring dato, milyon ang utang sa iyang ulipon, iyan ang tang ipabaligya sa dihang nagpakilo, ay wag yun kasabi. Wag kasabi, gipasaylo. Pero karing sulugoon nga gipasaylo, nakasugat sa iyang isig kasulugoon nga nakautang pila ka pesos, gilabni dayon, gikasab-an dayon, gipapriso dayon. Sa may gibuhat sa galon, pagkahibaw niya, gikasab-an, banyaga ka. Waon tato siya kasabi, gikasab-an na hinoon. Muna kamo mga ginikanan or kita, bisag kinsa nato, mga saba na gaitas nakasa nato, kasab-an sa tas Ginoo. Di bigyan na mga saba ang Ginoo, pero iyang buhato nato ang atong gibuhat sa atong isig katao. Gilingay mong tupad. Ing na sugod karon din ata mga saba, ha? Ing na. Anaawa. Hangyo asad ing na kasab-an man sa ditas Ginoo ani. Nya dili wa pa gyud kasabi. Imbis unta tuwa siya prisuha, gipapriso na gid noon. Mao na. Buhaton sa Ginoo nato ang atong gibuhat sa atong isig katao mas istrikto pa. Muna na ay mangutana lagi nako nga pader unsaon man gyud pag-andam aron siguro gid tang di maimpierno. Usa lagi akong tubag nga siguro kaayo pasayloan ang tanan nga nakasa nimo, ayaw gyud pagdumot pasaylua gid silang tanan. Naa gani kay usa nga imong dumtan peligro na jud kang maimpierno ana. Pasaylua gid na tanan. Insa di ko kakumpisal, okay ra na. Di ko mahilugan, okay ra gyapon. Basta kada adlaw imo lang ginang gipasaylo ang tanan. Posible tingali mapurgatorio ka kay wa jud ka kahimog penance, kay nadlitso kag kamatay nga wa ka kumpisal, pero din adyo ka maimpierno. Ako ginang isiguro ninyo. Ngano man? Gisulti man ni Jesus. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasingkasing gayon. Unsa man ang kinasingkasing? Perfect. Wa nagyoy mahibilin. Na may uban ingon bana nako pader nangabit ako nang gipasaylo. Nako niya og muuli sa inyo makigdog pa ka, di na pa din. Igo na nang ako siyang pasayloon. Ako na lang ko, sibil na lang ni. Naku, di na pwede. Kinahanglan yung ka, mubalik imong bana, katog yung original ninyo nga relasyon. Ayaw pa din. Hilas na kayo. Nanaman sa siya mga anak, din asad na mubalik ko. Naku, di siguro. Basig mo kalit og balik. Ang saman, imong pasayloon, di na lang ko pa din. Ang sana, makigdog pa kaniya. Tipon kanyag higda, di na lang ko pader. Nako, impierno ka. Ana. Diha magani akong gikaunsilan nga banag asawa niya ang bana ba nakasa kapangabit kalima naman tingali to. Nya niingon ang kaning asawa din agi kuno niya mada. Okay lang tong unang pangabit kay nakaya ra og katong ikaduha karon kuno kalima na kuno di na makaya. Nya ang bana ni hilak ang bana ba? Di man silang duha. Hilak in taon ang bana Nako day, nihilak na ni imong bana
di jud ka mo pasaylo niya. Hilak sad siya, pero ningon siya, aw, tingali pa der, mo pasaylo lang ko niya, pero dili na jud ko musalig. Sakto to, iyang giingon. Ako siyang pasayloon pa der, pero dili na gid nako ma-restore akong trust niya. Sakto dili. Lingay mong tupad na, sakto tong tubag sa asawa. Oh, hindi. Bala mo diya. May magna ako'y bana, na ako'y asawa. Kamu diya, bala. Pero akong giingnan ang asawa, kung mauna ang imong matang sa pagpasaylo nga dunay kondisyon, dunay limit, maimpirno ragyapon ka. Anugon lag maimpirno kaday, wara ba unta ka mga bit, wara ba unta ka mga laki, nya maimpirno ka. Kay kining niyang imong bana, impirno hono naman eh. Kay sige magpangabit, nya nasuko man ka, magkuyog mo anis impirno. Ingon sang bana pader, saad na ginako pader, din agyo ko mo usab, giangkon ginanako ako ng kahuyangan, maningkamot na gyud ko pader nga di nako mausab, di nako makausab. Unsa may imong buhaton, ug mudawat laning asawa nako pader, isulti na gid nako niya tanan akong mga buluhaton nga wa na jud koy ipamakak. Akong cellphone ako na ginang ipabasa niya. Naku tan-awa day. Kuan lagi kayo siya. Yung sa dugay na niya gisulti pa dir. Inaana gina. Anak yung asawa. Naku la, maimpirno gyud ka ana. Naku la, kaanogon nimo may pandibo day no, may pagmangabit na lang sad ka. Akong giingnan, mas may pagmangabit ka kay haron maimpirno man gyud mo, at least makatilaw-tilaw sa kasiyang natilawan. Kaysa magkusmod ng imong naong wadyo kay kabit, sa di sa kumubuhat ana pa diroy nako unya ka ng imong kasuko, makapaimpirno man na. Ingon din siya, hilak siya, ingon siya nga, unsa man dagay may bahaton pa dir, nako buntugan ang imong garbo, buntugan ang imong gibati. Kinahanglan andam kang mudawat ani niya bisag sakit. Og ako nang i-assure nimo, dunay kalipay nga nagpaabot, kalipay nga wap-an nimo masinati sa tibuok nimong kinabuhi kung imo ni siyang dawaton. To dawat din siya, hilak siya. Nako sige be, kinuptanay mo sa inyong kamot. Inop dire sulod. Kinuptanay silang kamot. Ako dayon silang bindisyonan, ako mong bindisyonan. Ako nang renyuhon inyong panagtiayon. Sa sige na kong ampo nga piyong-piyong ko, nagakos naman ang duha. Nako, ang mga animal gipasuya pa ko sa mga buang-buang. Perti namang hinilakay nila, ginaksanay. Nanilakaw na lang sa ko gamay. Nako, paibugon sa tani mga buang-buang dagko. O maoto perti nilang pasalamat, lakaw sila diha nga sayag kay sila mga naong. Nako tanawa, maunay kalipay nga upa nyo masinati, dinhi pa na. Igabot anas inyo kung inyo nang mintinon, mas dako pa niya ang kalipay nga inyong dangatan o inyong masinati. Nindot kayo, diha-diha dayon, transform dayon. The moment nga mo pasaylo ta, diha-diha dayon, pabation din tas Ginoo og kalipay. Pero pasiuna pa lang na, kung mo maintain jud kas imong pasaylo 77 times, 77 times sa tang lipayon sa Ginoo. Anak na, malipay ba mo aning akong report karon sa slot? Gamay ra gitag halin pero malipay na gyud ko. Atong halin sa SBF DAG 41,185 ka slots na. Atong pakpakan ang namalit niini. O niya ang ato sang halin sa special slot nga DWD niabot na sa 2,482 ka slots. Pakpakyapon. 3,000 na lang, 518 ang nabilin. Basig ugma, horot na ni. O gusto mong mo appeal aning divine wisdom and development, wala pamalit na mo. Ang karihinoong SBF DAG, murag dugay-dugay panitingin mahalin, pero daghan sad mo palit, 34,000 pa man ni 815, basig mo dali sa nigkahalin. Kisa may namalit ani, ang mga tao nga nakasinyamti o kalipay diha sa Ginoo.
ang wa mo palit kadtong mga tao nga wa malipay diha sa Ginoo. Hain man sila nalipay, nangita sila kalipay diha sa ilang kwarta, diha sa ilang mga bahandi, sa ilang balay, sa ilang sakyanan, sa ilang mga siging panindot ana ilang naong, sa ilang ipamalit og mga alahas, mga sinina, mga pagkaon nga lami, yanang party-party, naa sila diha nangitag kalipay. Tinuod ba na nga kalipay? Oy, lipay-lipay ka dito pero na kay gidumtan, igabot nimo sa inyo kusmod gyapon kag naong, inighigda nimo manghupaw ra gyapon ka. Ay, animal. Sige gyapon kag ana kay di na makawagtang sa tinuod nga kasakit. Ang makawagtang mao gyud ang grasyas Ginoo nga motubod kasagaran diha gyud sa atong pagpasayloay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon lipayon tika. Sige, ingna. Unsa may pasabot ana? Di gyud tika dumtan, di gyud tika isalikway. Ako kang pasayloon, ako kang dawaton, hangtod ko mamatay. You can always count on me. Nindot na, no? Sige na, nindog na ta.